Kung ako morong pangutanon, mutuo ba mo nga ang lawas o kalag ni Maria misakas langit, nagdungan? Tuo mo dili. Kung sa may proyba. Inyong lawas, musaka na sa langit, ikamatay ninyo. Musaka dili. Nya, unsa man day kalainan atong lawas ni Maria o sa atong lawas? Oh, no, na siya. So, posible ba yung dili ni tinuod? Ang tutok mo muna ako. Pero kay kanis padre no, irihis man siguro ni. Pero tungod kay gipamalandungag maayo sa simbahan bunga sa kaalam nga gihatag sa Espiritu Santo, gideklarar kini nga tinuod. Pero ang pagkatinuod ani dili tungod kay ang atong rason, ang atong human reason makasabot, kung dili ang atong pagtuo mao'y makasabot niini. So dili ta mo gamit og rason, mo gamit tag pagtuo. Mao na siya. Mutuo ba mo nga ang Ginoo tuas langit? Mutuo ba mo nga si Maria anak sa Ginoo? Tubagsan mo eh. Mutuo ba mo nga si Maria asawa sa Espiritu Santo? Nga ang nagpamabdos niya ang Espiritu Santo? Mutuo ba mo nga si Kristo Ginoo? Mutuo mo nga si Kristo gianak ni Maria? Niya, karon kay si Kristo tuwa mas langit, ang iyang amahan tuwa mas langit, ang iyang bana tuwa mas langit. Ang mansad og dili kwaon ang lawas o kalag ni Maria nga purti man iyang suora sa Holy Trinity. Ikaduha, mutuo mo nga si Maria virgin gikan sa pagkatao hangtod pagkamatay. Di po mo klaro. Pangutan as Maria ini kamatay ninyo, tinuod ba? Musulti man to, di man to makak. Sige, nadeklara mo na siya, no? Virgin siya. Nya, mutuo sad mo nga si Maria wa gyud makasala gikas pagkatao hangtod pagkamatay. Mao na siya. Labaw tanan, mutuo sad mo nga si Maria na martir, kuyog ni Kristo tungod sa iyang pagkuyog sa iyang kasakit o kamatayon dito sa krus. Kini mga butanga nga atong gisigag tuo, mauni ang gibasihan sa mga magtutuo nga nisikat og maayo ang debosyon sa pagsaka ni Maria sa langit, sugod pa ni adtong mga siguro mga 1st centuries or 3rd centuries sa atong history sa pagtuo. Hangtod yun nga gideklarar kini nga dugma pag-abot na sa 1950, November 1, 1950. Si Pope Pius XII maoy nagdeklarar niini nga dugma pasabot kamatuoran sa pagtuo nga dili na gyud mausab. Ngao na siya. Nakaron para unsa man ni ang simbahan mo deklarar gani og dugma do na ginay tumong. Unya unsa may tumong ani? Una, agianan sa grasya. Matag higayon nga mo dawat ta niining maong kamatuoran og magdebosyon ta niining maong kamatuoran, mubaha ang grasya padong nato. Ikaduha, modelo sa pagkinabuhi nga magtutuo. Modelo ba? Unsa may atong modelo ni Maria? Nga si Maria nakabuntog sa sala. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang dragon nag-atang na niya kay kanon tong bata niya patyon ang babae. Pero tungod kay ang iyang gihigugma maoman ang iyang magbubuhat nga gideklarar niya diri sa atong gospel kanang iyang Magnificat. Di ba ningon siya, ang akong kalag nagdaig sa Ginoong, diyon sa gito niya pagsulti. Mamasad mo maminaw.
naghimo siya dagkong butang dinhi kanako, balaan ang iyang ngalan. Nahinumdom siya sa iyang ubos nga sulugoon. Sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod kaniya nga naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Ana. So sa ato pa si Maria, grabe kay ang iyang gugmas Ginoo. Doot gyus bukog ba? Kamo, kumusta man inyong gugmas Ginoo? Doot bukog o kutoblas otok? Kita ra ba kusog kita yun, I love you Lord, I love you Lord, pero di ara gid diri sa otok, wa gid kaabot sa bukog. Di parehang Maria, doot gyus bukog ba? Pag ingon gyus Ginoo nga magmabdos ka bisag wa ka hilabtig laki, matuman ang imong pagbuot. Be it done to me according to your word. Kamo inigingos Ginoo, ibaligya ang tanan o gihatag ngadto sa mga kabos. Mayon sa man. Matuman imong pagbuot o ay ayaw sa Lord, ayaw sa. Pag ingos Ginoo nga Maria, ang imong anak ilansang sa krus, gahilak si Maria, matuman ang imong pagbuot. Sulugoon ra ko nimo, matuman ang imong pagbuot. Unsaon pagkasalaan Di ba? Kamo, ingnon mo ron, ang imong anak kanang pinangga kay nimo ilansang sa krus sa inyong silingan. Sa may imong isulti. Sige, tubang. Tutok lang mga yawan ong dagko Ang yawa ra gyud mo'y masinupakon kay Ginoo. Ang yawa ra gyud mo'y pirming mo go against sa will sa Ginoo. Munakada na to supak, wa nata musunod sa panig-ingna ni Maria. Mo nang gitagaan tag model, mahimo ra gyud ay nga mosunod tas Ginoo. Nya dayon kini usa ni siya kapag laom. Usa kini kalig-on kayong paglaom nga ang ato dayang lawas ug ang atong kalag sa katapusan sa panahon maadto gyud sa langit. Lawas ug kalag. Muna kanang imong lawas kulataho nas imong bana pasagdi lang. Pasagdi lang. Bisag iya pa ng patyon, pasagdi lang. Ngano man? Oy, banhaon ra nas Ginoo. Dadon gina ngadto sa langit, lawas og kalag. Bisan pag iya pa ng tagod-taguron, moabot ginas langit, lawas og kalag. Ana. Sa tuo mo. Anong sige na mula mo diag tutok nako. Mauna si Kristo, hapit na lang gitagod-tagod iyang lawas, porting samad, gidagmalag maayo, sige lang. Matod pa ni Maria, sige lang. Total, musaka ra maginas langit ng lawasa. Pagsaka nas langit, awa na. Wa na gyud makahikap. Pero suway sokol, suway og dipinsa ang imong lawas. Sulay og dipinsa, daghan ikagsa mahimo. Og sawayon ka sa imong silingan, bati kag naong. Nga imong dipinsahan ang imong naong nga tinuod ra bang bati. Musamot ka bati hasta imong kalag. Ako ingna ko, Father, bati kag naong. Sige, ingna. Sige na. Uy, ingna dayon. Na Father, bati kag naong. Ngano day gwapo day ko. Ay, mga bakakon mong dagko. Ingna bati kog naong. Inya ingno ra sa day nako nga musaka ra gid is langit naong nga. Bati tood ni pero musaka ra gid nis langit. Nya ikaw masuko ka, tiguwang ka, ano ka? Tiguwang. Sige, unsa man? Masuko dili. Maayo. Kana ra bang tiguwang, mora ba nay hapit na musaka sa langit. Ayog suko-suko diha, ino ka, tiguwang ka, ikaw, oo, pero hapit na ni musaka sa langit. Ana. Di jud ka kasaan na. No. Pero dipinsahi dipinsahi imong lawas. Di ba porting sa nimong mahimo. Muna si Maria, wa mo dipinsa sa iyang lawas, iyang gidipinsahan ang iyang kalag. Di gid siya gusto nga ang iyang kalag mapiksan bisag gamay na lang jud kayong sala. Bahala ng lawas og paantoson, bahala ng lawas og patyon, basta naagyod ang pagpaningkamot nga di ko makasala. Mas importante ni Maria ang paglikay sa sala kaysa paglikay sa sakit, kasakit o kamatayon. Kamo, unsa may mas importante ninyo? Nga malikay mo sa sakit, sa kasakit
og sa kamatayon o nga malikay sa sala? Hinay man kay mong tingog, bala na mo diya basta pamalandongi na. Sige, manindog na ta.